Upo na. Uy, naanap bunga buangon, ngawat tapog lubi oh. Sige may pangawat mo tuhan na, di kayo ba mo tanong? Karon mga buangon mo ah. Aha, sakpan ka! Agay! Da, merisi. Balik likod. Kuatan mo lubi. Da, tagam. Oh no! Tropa. Animal, sakpan di kay pakeratan. Animal balik na yung likod. Sus. Ini mo. Di ka na pahilot. Ako pang lubig ikawat. Ako pa yung pahilot ni mo. Da. Ako pahilot. Nansam din yung likod. Mura na mo kung di ka duko. Mura. Okay. Naunsa rin ka, Doy? Doy, naunsa rin ka? Lagi ko na kay sakit yung ipon. Aring kuan ba? Aring lagasan pa pamuok. Dali ra na. Oh no! Masud, pajalindunggan oh, mabungol ko. So gisakitan na kagipon. Oh, no, tagling ko ang kuan, dunggan. Dali ra na. Oh, gumasa niyo. Ha? Gumasa. Guma na kay mo na makawa sa sakit ngipon. Gumara na. Aron magsugod na ta sa atong buhaton. Okay ra gini? Oh, okay ra na. Uguma na, uguma. Salig lang na ho. Ginagawa? Malalambal mo ko. Sakit ngipon, dali ra na. Anara. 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 Ano? Agay! Anara, ayo lihok. Ano? Hapit na. Las. Nakita kong kamot nimo ba? Nya Doy. Kamusta ang gibati nimo? Nawa ang sakit ngipon? Gani! Angan re? Agi iluwa na nimo hang tambal. Karang imong gipaugom na ho. Iluwa na. Ang sana Pedro. Agay! Saan ka lang ipon Pedro? Pero nawa ang sakit ngipon. Nawa, pero Okay na ayo na ka. Marong na ba ayo na hilak. mag-usap na ko eh. Mutubo ra na kay bata pa ka. Mutubo ra. A few moments later. Noy! Punoy! Noy! Ay! Ay, magpahilot ka mga nabalik mo ni likod kay kanaling kamatag lubi. Pahilot ko na ni mo nila, nabalik likod. Uy, nabali ang likod na. Dalhan na sa klinik, dali ra na kayo. Dali ra na kayo tambalan. Ali mo ari, dali ali. Palipura na dali. Palipura dali. Mantap ako. Sige ako na. Ana relax na. Relax ra. Yayay ko noy. Oh. Yayay. Yayay ko. Yayay bitaw, yayay. Unsam ni kadoy nganong napiang mo na imong likod? Ngawat ko lubi noy. Di naman ko kaduko noy. Apa gunitan? Dali ra kayo doy, sakit imong likod. Di na maduko. Di na noy. Bakal duko no. Di jud, sakit jud. Sakit ka so noy. Sos dali ra kayo na. Nahugan sa lubi day. Kawatan ni kag lubi. Wow, ko noy. Dali ra na. Ana ra ha. Lara ko kuhaon. Ang sa may mukha noy. Ara doy ha.
Anak ra ka. Anak ra ha? Ha? Sige Noy, sige Noy. Anak ra. Wala sama Noy. Ah, di ba? Okay na? Nagdukto na ka, oh. Kaduko jud ko ni na. Oo. Ayun na ka. Salamat kayo Noy ha. Matay nakadungo jud ko na. Matay ang lamian na idungo Noy. Oh, pangawat naglubig balik ha. Nya umahog ka pahilot ka balik ari. Salamat Noy ha. Salamat Sige. ka to. Sige. Nga jud mangita na po ko kawatunon ron. Oh, sige. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! It's the motherfucking Digo Double G. Snoop Dogg.